wala si Papa ko. Ate ko. Ano siya'y Morning. ituhuan nga meteorite diri. Kay pagkatabo diri dapita sa sitio Dudungan. Diha pangpang ni buto, wala stress kadlawon. Ngayon, pagtanaw na mo na naglupad nga nagsiga, nagligid-ligid ayon, ligid. Dahil nawala. Nga ang iyang baho, mo gining baho Pulbura. bahong pulbura. Ano baho kayong pulbura na siya. Ngayon, motong nahunag ni diha sa pangpang. Abi ginang maabot may atong pagka Tuig kuan diha. 2016. 2016. Dahil February 28. 2016. Pagka August 19, nakita nako ni siya diha sa pa. Motong akong gisakwat, bugat kayo, lugos ko daog. Mga Gasakwat ako ni Ali. kani siya, itipik-tipakan na ni siya. Kuan ni dako ni siya, ulo ani. Asin. Kuha sa military dito yan. Ha? Military. Nang nahibong aning butanga kay Pag na. limaha maging pulbura, nagasinaw-sinaw. Bahong taya. Wa mo kay taya. Taya. Mo kay taya siya. Kay bulong. Kaya dili siya ordinaryo nga bato. Kay nga bato ni. Dili siya ordinaryo. Ano siya Kasi ordinaryo? kasinaw-sinaw. Oh. Kasinaw-sinaw. Tara mga. No, dire. Lawom pa ini dire. Hindi ko ano siya. Kuhaan na ni sa mga silingan. Dako ayun ta ni. Ang kuan ni. Yelo. 50 kilo na siya. 50 kilo gini pagkuha na ko ani. Siya oh. Ito ha. Kasinaw-sinaw siya. Ni. Siya. Ano may ano magsinaw-sinaw man. Ituhuan ni siya nga. Meteorite. Magtubod-tubod man gud siya dire oh. Dire magtubod. Oo pa. Ako kayo. Lubos ko di kadaog. Mag-asin-asin gid siya oh. Kanang iyang magtubod siya, kanang magtubod. Mag-asin. Asin dayon.